Ipananog ang kampana alang sa atong patron, Senyor Santo Niño sa Sugbo, atong Diyos sa Ginoo. Viva Santo Niño, y Señor, viva Santo Niño, y Señor, viva Santo Niño, y Señor, viva Santo Niño, y Señor. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay palimot. Isugiran ko. Sayop ka man nga kining adlaw misa nila Amang sa kaayo kaayo mo. Kaluyan mo na, O Ginoo, ang tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaong mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadulot ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoon Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos Diyos. Ikaw nagawaktan sa sala sa kalibutan, kalangit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labi halanan o Hesus Kristo. Uban sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos didto sa langit. Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon na unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod pala. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Balik kanako, o katawhan nga maluibon, kay ako man ang inyong Dios. Magkuha ako usa kaninyo gikan sa matag lungsod ug duha ka tawo gikan sa matag banay ug dad-on ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. Hatagan ko kamog mga pangulo nga masinugtanon kanako ug magdumala sila kaninyo uban sa kahibalo ug kaalam. Unya inigsanay na ninyo pag-ayo, dili na hisgutan sa katawhan ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Dili na kini nila hinumduman, kay dili naman nila kini kinahanglanon, ni magtinguha pa sila pagbuhat og lain. Inig-abot na niadtong higayuna, ang Jerusalem tawgon nga trono sa Ginoo ug adto na didto magsimba kanako ang tanang kanasuran. Dili na sila magbuhat sumala sa sugyot sa tig-a ug dautan nilang kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagbantay kanato. Maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay kanato. Maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamati ang pulong sa Ginoo, o mga nasod. Isangyaw kini sa lagyo nga mga yuta ug ingna. Siya nga nagpatibulag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay kanato. Maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Jacob, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit motunga sila sa kinatumyan sa Sion. Magnayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang trigo, ang bino ug ang lana, ang karnero ug ang mga baka. Ang Ginoo nagbantay kanato. Maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug magsayaw. Ang mga batanon nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagpanggutan nga kas. Sadya. Lipayon ko, gupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo nagbantay kanato. Maingon sa magbalantay nga nagbantay sa iyang pandog. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan ta ang Ginoo Jesus, awit sa atong mapadayin. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Busa pamati kamo, ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sampingay mahitungod sa magpupugas. Katong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa ug gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, mao ang mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, moundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit o sampinit, mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, mao ang mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila, may mamungag taggatos ang uban, tagkanuman, ug ang uban tagkatloan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, maglingkod pali. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, ang unang pagbasa karong adlaw nagtawag kanato ngadto sa paghinulsol. Nasayod ang Ginoo nga kita mahuyang ug dali ra kita mahulog sa tentasyon. Sa dihang mahulog kita sa sala, musupak kita sa Ginoo, mubatok kita kaniya, ug himuon nato ang atong mga kaugalingon nga walay bunga. Imbis nga biyaan kita, kanunay niya kitang gitawag balik ngadto kaniya. Mao kini ang kanunay niyang pagdapit kanato, "Balik kanako, o katawhan nga maluibon." Ang pulong ni Propeta Isaiah o ni Propeta Jeremias mao kini nga ang mga tawo dili angay mawad-an og kadasig. Ang bag-ong panahon nga moabot, mas labaw pa unya kaysa nauna. Ang Jerusalem mismo mahimong trono sa Ginoo ug didto magtigom ang tanang kanasuran aron pagpasidungog sa ngalan sa Ginoo. Ang saad nga gihimo sa Dios makapasalig gayod. Siya miingon, "Hatagan ko kamog mga pangulo nga masinugtanon kanako ug magdumala sila kaninyo uban sa kahibalo ug kaalam." Ang Ginoo nagpadala kanato og mga maalamong magdumala ug magtutudlo aron manalipod ug mugiya kanato. Sa hustong dalan. Kining mga magbalantay, mao ang iyang mga representante dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo mismo nahimong maayong magbalantay aron makauban nato. Mabuhi sama kanato aron magbantay kanato ug dudluan kita unsaon pagsunod kaniya. Sa atong maayong balita, ang sambingay sa magpupugas nagpakita sa lain-laing tubag sa mga tawo sa pulong sa Dios, sama sa binhi nga gipugas sa lain-laing matang sa yuta nga nagrepresentar sa kasing-kasing sa matag usa kanato. Sa sambingay sa magpupugas nga gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo, gusto sa Dios nga ang pagpaminaw sa pulong sa Dios makapasiga sa kasing-kasing. Huna-huna, kalag og tibuok nga kabubuton sa tawo. Aron kini mamunga og mahimong paagi sa pagbag-o sa kaugalingon ug sa katalingban. Gusto sa Dios nga kita mahimong tabunok nga yuta. Diin ang iyang pulong magpabilin nga buhi ug adunay gahom sa pag-usab sa mga makasasala nga kahimtang sa tawo. Gidapit kita sa pagtangtang sa mga balabag nga makapugong sa paglambo sa atong pagtuo. Ang maayong yuta nagbanaag sa mga tawo nga kinasingkasing o kinasingkasing nga midawat sa pulong sa Dios ug nagsunod niini. Ang ilang pagtuo mamunga sa kadagaya. Gitawag kita nga mahisama sa maayong yuta, andam, bukas, ug masuludnon sa kabubuton sa Dios. Manindog ang tanan. Magampo kita ngadto sa Amahan nga atoa sa langit, nga ang katawhan magpatalinhog sa iyang gamhanang pulong sa ingon magmabunghahon sila. Moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, Ginoo, pamatia kami. Nga ang katawhan sa Dios mamahimong abli alang sa pulong sa Dios aron mapaabot kini sa pinulungan nga masabtan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga nagkupot og buhatang publiko mga lagad uban ang kamatinud-anon ug kaligdong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga mag-amuma ug sila nga nagtikad sa yuta mapanalanginan ug maayong panahon ug abundang ani. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton makakaplag og kahupayan ug kalipay diha sa mga pulong ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom ngang dalag kasakitan ug kamatayon ug kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kabatan-unan nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon ug pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa order ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga isipon unta sa Dios nga tako sumapuslanon alang kanato nga ang halangdong Teofilo Camomot mabayaw na ngadto sa mga kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga katuyuan sa atong Santo Papa karong bulana sa Hulyo, nga ipadayag unta nato ang kinabuhi isip gasa gikan sa Dios nga motahod ug magmanalipod kita. sa kinabuhi sa tao sa tanang mga yugto niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay ug mapahulay didto sa langitnong gingharian nga giandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Ginoong Dios, isulti kanamo ang imong pulong ug aghata kami sa pagpamati niini. Mubunga unta kini ngadto sa Kristohanong pagkinabuhi dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa mga kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli kanamo nga kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tawo mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, Ginoo sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana, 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 Hosana sa kakitasan. Daygon ang nagaagi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ninyong katanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhayang kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos kanamo pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Lad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Agustin ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon ug amo kang himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Pangayoon ta sa atong Amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dad-on kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man ang giharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug Maluoy ka, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, ang panipamulong lamang ug maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa Labing Balaang Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, marika sa Ug ini tanan nga naa kanimo. Di mga gutlo na abilin, dili ko na isugal sa pagpamasin. Walay sukod na kalipay ako nabatunan tungod kay aniya ka sa kiliran. Ikaw di ay alam nagagibabo nga nagkaroon pa man usato ninyo. Ulahin na ba ang panahon sa akong pagbago? Ialad ko kini tanan nga naa kanimo. Ikaw ang gasa sa Amahan. Ipadala ka alang kanamo, alang sa among kaliwasan. Sa pagkalarawan mo, ikaw nagpaila, puno sa pagpanggaot, timos nga gugma, Santo Niño Jesu Cristo, Santo Niño, Santo Niño. Magampo kita. O Diyos, among Amahan, niining Santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga makapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Señor Santo Niño. Magampo kita. O Señor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga malalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa Sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi nining mga kapupud-an. Hinumduman mo kami ug sudunga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong pinaagi sa binantayon nga kaligdong. Pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamang gihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami, hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mobiya kanamo, imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulog mga kamot, dili na makabuhat ug kami maginusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay sa walay hunong, bisan sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Diyosnong gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namo kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gid kami mohunong sa pagdayeg kanimo. Himoa, O Ginoo, nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gid ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himoa ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy ug gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamati ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong santos nga misa, dad-a ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!